Gikustodiya sa Daanbantayan Police Station ang driver sa auto nga mao'y responsable sa kamatayon sa bana ug pagkaangol sa asawa dihang gibanggaan ang motorsiklo nga gisakyan sa highway, Barangay Pajo, lungsod sa Daanbantayan. Ang maong magtiayon ginikanan ni Daanbantayan Vice Mayor Gilbert Arabis Jr. nga sila si Gilbert Sr. og Idelita, konsihal sa Barangay Pajo. Ang suspek nga nagmaniho sa sedan giila nga si Kyle Nelson Valiente, 26 ang edad, taga Barangay Bituon sa Daanbantayan. Sigon sa investigasyon ni Police Staff Sergeant George Chavez sa Daanbantayan Police Station, ang magtiayon nagliko paingon sa wala nga bahin sa dalan, samtang ang sedan nga gimaniho ni Valiente kusog nga mipadagan paingon sa direksyon sa mga biktima hangtod nga nabangga sila. Si Gilbert Sr. mao'y nagmaniho sa motorsiklo, patay na nga midangat sa tambalanan, samtang naangol ang asawa nga mao'y angkas. Base sa kasayurang nahipos atol sa paghikay sa balita, giproseso na sa kapulisan ang kaso batok ni Valiente. Mag-atubang siya og kasong reckless imprudence resulting to homicide, serious physical injury and damage to property. Samtang ang sakyanan sa suspect ug motor sa mga biktima anaa sa kustodiya sa Daanbantayan Police Station. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.